bahala na sa mga kita mo bahon ba kay hatod ka. Oh, lagi. Sa mo ta sugat. Pohon. Oh. Ikaw ba na istasyon? Si Jesus, ikurong-kurungan sa sanang tulog mo. Nagasimba o nagadayag kami kanino o Kristo. Ang Ebanghelyo sumalang ni San Juan. Ang mga sundalo naghimok purong-puro sa mga kanang tunok nila o iba haong nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og bisti nga dagtong pula. Ug nanuol sila kaniya ug ingon, mabuhi ang hari sa mga Hudyo. O gisagpa nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaya ikaw, Kristo. Pamalando. Ang kasakit ni Jesus, usa ka kadaugan sa gugma, batok sa kabangis ug kadaugan. Ang iyang mapailubong pagdawat sa mga kasakit, mga pagbiay-biay, ug pagdagmal, pinaagi sa pagpurong-purong kaniya og tunog. Magtudlo ka nato sa hiyas sa pagkamapaubsan. Ang hari nga unta koronahan o koronang bulawan, ginagmanan, pinaagi sa pagkorona kaniya og tunog. Ang maong lihok ni Jesus, magtudlo ka nato sa labing bilinhon kaayo ng mga butang nga mao'y gikinahanglan sa tao. Nga kun ang kalibutan kanunay naghaylo ug nagtudlo ka nato sa pagtigom ug bahandi, gahom ug dungog. Ang Ginoo kanunay nagtudlo ka nato diha sa Ebanghelyo sa pagkat-on sa mga hiyas, sa pagkamapaubsanon, pagkamaalaganon, ug pagkamahigugmaan. Paggampo. Ginoong Hesus, ang mga tunog nagpasakit sa imong ulo, sa imong kaluoy, itugot nga mahupay ang mga tunog nga nagpahamtang o kasakit sa daghang pamilya o naghasol sa among mga hunahuna o pagpag. Hatagi kami sa imong panawad sa among pagsugubang sa mga kalisod sa kinabuhi. Nagpasalamat kami kanimo tungod kanila nga nagdalag kaaliman sa among mga balatian sa lawas ug kalag. Giay kami aron makahimo kami sa hustong mga desisyon o mga lato. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdayeg ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Magtumad ang imong pagbuot dili sa yuta na inuman sa langit. Ang kalangit sa pagkatao, ihatag ka namo kami. Upasiwa kami sa among mga kasalanan. Ingon ka sa kami sa kasalanan hapon. Ug dili mo kami lubugan sa panulay. Inuman sa amin sa pagkain. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulangan ka sa mga babaeng tanan. O bulangan ka sa usod ng Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Inaampun kami mga sasali. Aron sa oras sa aming kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak at sa Espiritu Santo. May mga sinugan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen.